Ingon pa nila, sa Katoliko pa daw sila kakaplag o Ginoo sa simbahang Katolika. So nila pagkakaplag nga sa una, sa Katoliko pa sila palahubog, sa Katoliko pa sila kawatan, sa Katoliko pa sila himabayat na ng mga daotang buhat ilahang gibuhat. Di sila maminaw sa simbahang Katolika. E dili man wala man nagitudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga magbuhat kani anang moong mga butanga. Unya pagkahuman pag naay simba di pud manimba. Pag naay tawag ana mga seminar, tawagon kani seminar, di pud magseminar. So unsaon niyo pagkakaplag og Ginoo samtang Katoliko pa mo? So buti pa sabot ang inyong pagkawala pagkakaplag sa Ginoo samtang Katoliko pa mo, dili ang simbang Katolika mo ihinungdan kundi kamo ang hinungdan kay mga gahi mo gulo. So mao na ba nga dili nimo pa pwede nga pasinginan ang simbahang Katolika ni anang moong gitawag og butanga. Kay ang simbahang Katolika gituman niya ang sugo sa Ginoo nga yon. Lakaw ka mo sa tibok kalibutan, paghimo mga tinuan tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. So gituman na sa simbahang Katolika until now, from the 1st century AD until now, gituman sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ang pagtudlo mahitungod sa kahibalo, mahitungod sa pulong sa Dios. So, ang matudloan katong ni Duol, ang katong matudloan katong naminaw. Eh katong makana mga di Katoliko sa una, nga tawag ka na niingon nga wa sila kakaplag og Ginoo samtang Katoliko pa sila, wa man sila manduol. Manduol ra man sila og tawag ka na sila kinahanglan. Mangduol lang man sila og magpabunyag sila, masuko pagyud og tawag ining mag-implementar og tawag ining mga balaod sumala sa disiplina nga gipahamtang sa usa ka parokya. Di ba? So, usa na ka butang ba nga kita na to ba nga sa ilahang tawag ini mga butang nga kadautan. Ang Katoliko mo ilang pasinginan sus kaluoy sa simbahang Katolika. Kung tawag ang ingon ana ang ato ang ilahang gitawag og panguna-una. So karon, kumusta man ang mga santos? Di ba? Nakaplan na Ginoo nga santos gani. Nakinabuhing gitawag og santos. Oh, nga santos man lang sila bisag tawag kini Katoliko sila. Nga naman tiyang pagkasantos naa sa simbahang Katolika. Wala dito sa gawas, kano naa sa gawas puro na na-claim. O talawan ng kusog kayo maingon nga nakakaplag og Ginoo nya nga santos mo. O naa na may tawag anang santos sa inyong pundok, wala. Nganong wala man kay wala man din ninyo ang grasya sa pagkasantos. Kay kanang mo ang inyong mga pundok ipasakupan gitukod lang man nagtao. So kanang gingon ninyo nga nakakaplag mo Ginoo self-righteousness na. Dili na tawag ini nga kamatarong sa ato ang gitawag og kalag atubangan sa Dios. Kung nahulog nga gihimo na to atong kaugalingon nga Dios kay gipagkamatarong ato ang kaugalingon nga dili pagkamatarong atubangan sa Dios kay ang tinuod nga pagkamatarong atubangan sa Dios kanang mudawat ang grasya didto niya. In what way? Kanang dawato na to ang gitawag og mga sakramento. So man nga dita pailad ani nga ang mga mga pundukan niya sa ilahang mga bangag nga ginabuhat kani adto ang ilang pasingilan ang simbahang Katolika. Dili nila ma-justify ng ilahang kabuang kani adto. Kay nagbag-o na daw sila kay Katoliko na sila ay kanang di na sila Katoliko. Dili ang pagbag-o naa sa sulod simbahang Katolika, ang grasya naa sa sulod sa simbahang Katolika. Mo na nga naglisod mo kani adto, naglisod, grabe ang tawag ining kapait ngano man tungod kay nadungagan na sa pinakadako ninyong gibuhat samtang Katoliko pa mo magbuhat mo og mga butang nga supak sa pagtuo sa Iglesia Katolika. Pero kung nagabalutas pulo sa Ginoo nga nato sulod sa simbahang Katolika, dili man nagsapayan nato nga pobreta. Abi ninyo nga no tungod kay nga to ang ginapangandoy ang kaluwasan man. Kaluwasan sa ato ang kalag, dili kaluwasan sa ato ang tiyan. Kining ato ang kining ato ang tawag ining problema sa atong tiyan, problema sa ato ang gitawag panginabuhi. An ato isandig na sa Dios kay ang Dios mohatag og grasya. Oh, mohatag og grasya nga igo-igo ra pud nga para pud ni anang maong ato ang kinabuhi kay kung tagaan ta og tawag ining daghan ang may tabuan na posible nga ato ang abusuhon. So mo na ingon ana ang teolohiyang Katoliko nga ang tanan atong isalig sa Ginoong Dios subay pud usab sa ato ang gitawag og gibuhat. So mo na nga kita bisag tawag ana maglisod basta wa ta mobuhat og tawag ining dautan at the same time naning kamot ta sa pagdawat sa grasya sa Ginoo mo nang makaangkon ta kung makakita ta Ginoo og Dios nga ato ang gituohan nga mo gitudlo sa ato ang Ginoong Jesucristo. Kanang uban nga manangil ambot lang nya pagkahuman self-righteousness biya ang ilahang tawag inang ginahimo puro claim murag gikin sa mga santos nga bisag usa ka tawo nga imong santos ilang pundok wa gid hitabo. So man nang dita pailad again ako gid balik-balikon always tanang ako ang tawag ini mga content nga kung magpailad tani anang mga tawhanak ang atong kalag birahon na padung didto sa nagdilaab nga kalayo.